DXDC Radyoman Report. Lubog gihapon kaayo sa baha ang mga kabalayan sa Carmen, Davao del Norte. Maglima ka adlaw na nga nagpuyo sa tulo ka mga evacuation centers ang mga flood victims. Sa interview sa DXDC Armen Davao kang Sherry May Santiago, DSWD Carmen team leader, niabot ang 10,000 ka mga relief aid sakay sa truck sa evacuation center para itunol kini sa mga bakwit. Pila ka evacuation center gi-utilize ma'am for the flood victims? Tulog. Natay municipal jeep, naputay DMI. Pila ka adlaw na ni sila mga stay? Part third katungkuan. 31 ba? So 4 days na sila. Oh, 4 days na sila dire. So wala pa'y abiso from the government na mubalik sila mga balay? Wala pa pud na. Wala kay abiso nga pabalikon ang mga katawhan sa ilang mga panimalay tungod sa kadelikado pa sa sitwasyon ug kadaghanan sa mga balay na damyos tungod sa wayhunong nga ulan nga niresulta sa grabing pagbaha. Able, nakagahapong adlaw sa tanang klase nga mga sakyanan ang National Highway sa Barangay Tuganan, apan grabe usab ang traffic padulong ngadto sa Guadalupe. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. Radyoman Aimee Ganita, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.